I believe kamo naman to'y nabilong or nabilong naman mo sa katong curriculum nga na I major, no? Major in construction management. So, in the future, makapasar mo sa board exam, you will be construction managers, no? In the future. So, kaning construction, occupational safety and health, this is very important. And kung gusto mo manage o kung gusto mo manage of construction sites, it is very important that you have received a training in COSH, no? Particularly at least 10 hours pinaka-least, and ang pinaka-ideal unta is 40 hours, no? Of COSH training. And na mga providers, ana, if you are interested, you are allowed to go to training kaning regarding aning COSH, no? And at naiuban from the other sections nag-express sa ilang interest regarding COSH. So they were asking me a lot of questions ug unsaon pag-training, unsaon pag kuan or verified baning kaninga provider, no? Kaninga training provider for COSH, because I have someone I knew na maka-verify if this is accredited by DOLE or not, no? So mona nga if you want to enroll for a training sa COSH, and then mangita mo sa Facebook o mga provider for kaning mga training. So you can check also siguro sa DOLE. I don't know if updated ba ilang list, no, regarding anang kaning mga accredited nga providers. So sin interested mo to learn about construction, occupational safety and health in the future, so you might as well enroll for a training, no? Kay most of the construction sites, construction companies would require someone, let's say for example, no, you are applying for the position of a you're applying for a position for a, let's say, a site engineer or a project engineer, no? The company would require you to have training for COSH para makahibaw ka sa mga controls regarding hazards, no? Ug dali ra ka maka-identify ang mga hazards. So mag-discuss na ta, no? Wait lang. Okay, so first we define what is safety. According to the Health and Safety Executive, this is the equivalent of OSHA sa UK, no? In America, muna OSHA, Occupational Safety and Health Administration or Association. Here in the Philippines, we have OSHC, which stands for Occupational Safety and Health Center, which is under the Bureau of Working Conditions in the Department of Labor of Employment. So they define safety, ang kanang HSE or Health and Safety Executive, they define safety as the protection of people from physical injury. And they also defined health as the protection of the bodies and minds of people from illness resulting from the materials, processes, or procedures used in the workplace. So, mo na definition sa safety and health. And we will also define welfare. Ngano mag-define man ta welfare? Kinahanglan ni for each let's say workplace, no? Kay usa ni sa mga responsibilities sa mga employer. And if gusto mo mahimong pohon, let's say an owner of a construction firm or construction site, no, or construction company, it is also your responsibility to provide welfare to your employees, no? So you define an welfare dinhi as the provision of facilities to maintain the health and well-being of individuals at the workplace. So
welfare facilities include the following. So washing and sanitation arrangements. This is very important, no? Especially in the construction site. Kinahanglan ka og washing and sanitation station, especially after kaning mga times nga damili ang trabaho, no? Let's say na excavation nga pagabuhaton or nag-soil exploration pa, no? So you need to have washing and sanitation arrangements. Also kanang inig magbuhos, no? Kamili ka dyan na, daghan ka dyan kag hugaw sa imong lawas. So it is very important that okay, wait lang. It's very important that as an employer or kanang ikaw as a construction manager, you remind your employer nga kinahanglan tag mga ani nga mga welfare facilities. Kay atong hunahunahon ang well-being sa atong mga trabahante, no? And aside from that, kaning provision of drinking water, no? So importante nga na kay let's say water dispenser or kanang nakay supply of drinking water sa imong construction sites kay dili ba dya lalim magtrabaho under the heat of the sun, no? So kinahanglan that your workers would stay hydrated, no? Kay init kaadyo ang ilang trabaho na sila sa nagpainit sila and then samot pa jud og kainit kay most of them would wear several PPEs, no? Especially if you are working in in highly urbanized cities, Metro Manila, Cebu, no? Or kaning mga cities nga properly enforced ang safety and health. I don't know dinhi sa ato kay wala man ko yung trabaho jud dinhi og kanang field, no? But I've noticed when I was still still having my internship sa nakabantay ko kasagaran mga trabahante nga walay saktong PPE, no? Nagchinilas ra nagtrabaho, na uban magsandura, mag-short, no? And it's quite nang dangerous for them. Ngayong ana ra ang ilang isuot, walay hard hat, walay gloves naka-provide, no? Wala makasuot og kaning mga wait lang ha. Stop sa ako kadali ha, wait lang. Okay. Sorry for the interruption, no? So, where were we? Okay. Providing drinking water, no? Provision of drinking water. So, it is very important nga mag-provide ka og ingana. And in fact, I don't know sa DPWH because the nature of my work when I was in the field was among projects were in the National Grid Corporation of the Philippines, and most of the na may mga specifications or agreement in the contract that the contractor should provide the following welfare facilities, no? And failure to do so or failure to comply nga kanang dili ka maka-provide og ani would mean a forfeiture or ma-forfeit ang imong contract, no? If mabantayan na sa taga wait lang napalong ahong kuan. So I am wait lang ha. I am monitoring the kuan. Wala man po siguro yung nagtanaw sa Facebook kuan, sa Facebook live, but I am still kuan kanang nag-monitor ko ngadto and I am using another laptop.
Wait lang kay napalong si John. Ah, dami tao ganina. Napalong si John ganina, no? Sorry. Okay, so balik ta. Aside from providing the kuan kaning mga drinking water, no, included na ana kanang heating. Heating is applicable only for places nga bugnaw, no, and lighting also. So kung naay mga trabaho or na kinahanglan trabahoon at night, so kinahanglan nga adequate ang lighting sa site, no, and also accommodation for clothing, seating kung required sa trabaho, but also sa among trabaho sa among company sa una, we would provide several nga pwede kalingkuran, no, in case nga kinahanglan mo paway sa trabahante or kung kinahanglan nga palingkuron si Jack kay naka-experience si Jack nga lain niyang lawas or sabat, no, responsibility pud na nga mag-provide og maayong ana. Other than that, accommodation para sa pagkaon or place nga pwede kan asa dapit mo kaon ang mga trabahante. And pinaka-importante is ang restrooms, no. It could either be kanang mag-create mo og temporary nga restroom or portable toilet, no, na may ana kanang mga portalets. And also first aid arrangements pod, and having kaning mga first aid arrangements, kaning mga equipments for first aid or materials for first aid is very important kay every day sa construction site dili na nimo tansya, no, or dili nimo ma-predict nga nabay mahitabo nga mga ginagmay nga injuries or even worse, no. In my construction sites, I've handled even though I was a newbie, I was able to handle a lot of construction sites. In Metro Manila alone, I handled almost 12 siguro 12 kabuok, no, nga imagine unsaon na nimo pagtunga-tunga sa imong lawas para naman makaadto ka sa so most of the projects that I've handled when I transferred to Metro Manila are telecommunication towers for Smart, Globe, and even radio towers for ABS-CBN. And my bigger projects nga adtuan jud na tutukan jud na for pila ka months, no, that are mo to yung mga projects nga from the National Grid Corporation of the Philippines. So I was able naka-survive ko to multitask, no, and very important nga naay mga first aid facilities aning imong construction sites kay sa akong experience palaman sa akong mga construction sites nga gipanggunitan, di mahitabo sa usa ka semana nga pinakagamay na siguro ng 5 ka buok, no, 5 ka occurrence nga naay mga ginagmay injuries, no, nga mahitabo. So naay uban makatunog og lansang, naay uban kanang masaphigan bitaw or say tawag ana sa Tagalog, madaplisan og kanang mga hait nga mga butang, no. Una jud na kanang mga masamad or kanang careless ra kaadyo kanang mapaso sa kanang mga welding machine or unsa pa na diha kanang mga init or mga kanang makapaso nga mga butang, no. And also there were cases during my watch nga kanang paghandle sa chemical, no, naay mga say tawag ani kanang effects sa ilang respiratory breathing, no. So may ngana, so mo nang importante nga naa kay first aid arrangements and your
company also has kaning mga project nurse, no? Para mag-atiman anin nila. Okay, nag-loading. Ay. Okay. And also, gidefine sa health and safety executive ang accident as any unplanned event that results in injury or ill health of people, or damage or loss to property, plant, materials, or the environment, or a loss of a business opportunity. So mao na nga kinahanglan jud nga ready ka, no, to respond in case something happens. Kay everyday on site dili jud ka maka-anticipate nga nay mahitabo nga aksidente. Kay let's say for example, no, nag-anticipate ka nga kani mahitabo nga aksidente sa kani nga particular work, pero imo nang gikuan, naghimo kag kanang prevention plan. So ingani ang method ni inyong paggamit, through najoy kuan ana, najoy time ana, or naay instances nga mag-create pud na og lain nga risk. So that's why it is very important nga ready ka every time, no? So dili ka maratol or dili ka makuan. So mo na as a construction manager, importante pohon, no, nga kaybaw na ka unsay buhaton, or kaybaw na ka kinsay angay mo respond, no? So mo na unja kay nagloading man pod ang nagloading man ang PowerPoint. Okay. So napod na gitawag nga near miss, no? Near miss. This is any accident that could have resulted in an accident. So mayon ka sus hapit ra, no? Mona near miss. And knowledge of near misses is very important, as research has shown that approximately for every 10 near miss events at a particular location in a workplace, a minor accident will occur. So muna ang kinahanglan ka nga knowledgeable ka ing ani, and kinahanglan pud magbantay ka if let's say for example dili ka ganahan mag-handle, no, sa project, gusto ka mag safety officer kay medyo dili ka job at ano trabaho. So mayon ka ikaw kintay safety officer, kinahanglan ka magbantay sa imong mga trabahante, kay naipanagsa, no, nga kana bitang ilang kanang kumpiyansa attitudes, no? So moingon nga kintahay nagtaod og scaffolding or nagpintal sa kuan, kanang nagpintal sa second floor, no? So naay mga scaffolding ana dya, wala magsuot og safety harness, imong badlungon, moingon sila, sir kanang okay ra man na, kay di bitaw may matagak kay na may kuan, na may harang or unsa man dya. Ang imong pangatarungan jud ana moingon ka nga kuan kanang si tawag ani kanang mas maadyo pa nga unsa na i-prevent nimo ang kaning possible nga mahitabo kay wa makahibaw, no, na kay kauban kunohay nga mag horseplay or magduwa or kanabang kanang ang si tawag ana would pull pranks on you. So possible kana may ana would result to near misses nga kaning na mga aksidente nga mahitabo, and daghan na kaadyo sa mga construction sites ngayong ana ang nahitabo. Kasagaran nga ang hinungdan, no, kanang pag horseplay or kanang mga kumpiyansa attitudes lagi. So muna nga dapat bisan kamo as kaning kuan kanang construction managers or kamo engineers, no, sa projects, dili pud mo pakumpiyansa, no? So mayon ka na okay ra ko, exempted na ko ana kay ako bitaw kuan safety officer, ako bitaw engineer sa project, no? Dili pod, no, kay dili ta kahibaw lagi sa kuan situation sud sa construction site. And I will discuss later nga kanang man, no, kay ang construction site usa sa mga pinaka-dangerous workplace. Okay. Ay, okay, no? So napay mga nanood karon. So welcome.
Next. So again, for those who are watching in the Facebook Live sa atong Facebook group, you can comment, no, hard hat. That will be your attendance. Okay, mau pasidyahin next. Dangerous occurrence, no? This is an could have led life, no? Mo lagi na, especially kaning magprank-prank bitaw sa sud sa construction site ug kaning mga magbugal-bugal kanang may ngana ba or kumpiyansa ra pud ang mga kanang binuhatan. Okay ra man magkuan kanang maglingaw-lingaw or magprank-prank. Pero kunaan po nato og asa dapit, no, buhaton na kinahanglan ibutang sa lugar kay dili ta kahibaw lagi sa construction site, no. Say tawag ani kanang let's say for example, no, say tawag ani kanang magpatid-patid kuno ka og kanang mga patid-patiran kuno ni mga construction materials jawa nga kahibaw nga or wa nimo tudyoa nga nakusog nimo og patid unja let's say for example martilyo da ito, no, and then natagak na gikan sa second floor diyan na day tao sa ubos nga makasuot og hard hat, no. So muna maing ana nga instances kinahanglan nato nga batayan. And okay, nagloading na pod. Wait lang ha. Okay. So dili rata dinhi sa atong klase, no. I would need also your participation. So the pictures that you see here in the slide are usa ni sa mga projects, no. Karon any one of you kinsa may mo tubag, no, unsa may mga possible nga aksidente nga mahitabo while seeing these pictures, no. You may now turn on your microphones, no, kung naamoy idea kung unsa mga possible nga accidents or hazards nga mahitabo while doing these kinds of work. Okay. Makurintihan, sir. Okay, aside from makurintihan, kanang matagak sa di matarong ang hikot. Okay. So we have another picture, no. These are the pictures that you see above are transmission lines. So these are electric or power transmission lines, and this is a power distribution facilities infrastructure for the National Grid Corporation of the Philippines. And kaning sa ubos is a part of the infrastructure facilities of a substation in NGCP. And ang trabaho dinhi is, the first one is they are installing or they are nagkabit pa sila, no, sa kanilang mga tower parts. The second and the third picture kanang na dinhi dapit and kanang nasa ubos, they are stringing or unsa man stringing, nagtaod pa sa mga wire. And correct, you are right sa inyong mga tubag. So ang possible nga mga accidents or hazards nga pwede ma-encounter ani is number one, pwede makurintihan. Second, falls, no. Pero ang kasagaran jud nga accident nga mahitabo ani is falls. Mo na nga di ko ganahan mo tan-aw og ingaaning nga trabahoon kay hanggaw ka jud tan-aw, no, murag ikaw kubaan, trailing ka jud tan-awon sila nagtaod sa wire. And dinhi, no, kani palaman kani nagtaod sa or inig install sa kaning mga parts sa tower. So they are using that through a gin pole, no, mo na.
Usahay nga mupalya no ang ginpol makuan or naay mabuhian or naay matagak madyo na laman kay naay harness. So importante nga in these kinds of activities na adyo'y safety harness and properly nakakabit ang harness kay mao may hazard nga imong gusto ma-prevent. And in case of kuan kaning electrocution or kaning makurintihan, so there are also times when siguro after ani na taod na ang mga wires no nagitawag nga activity nga energizing, so ana na padaganon ang kuryente, and there are energize ani usually na mo tan-aw no, so mag-inspect napoy parts diha sa ubos nga mukalat or adto mo transfer ang uban nga parts sa electricity. So kung dili ka mindful no nga naaday kuryente diha, then mo joy kuan unfortunate ka kaadyo nga makuryentehan ka, and ang kuryente nga nagdagan dire is dako pa sa kanang unsay kuryente nga naa sa sabay no, kay this is kuan depende sa capacity sa substation. Usually that would be around 130 kV, 250, 230 no, so ingana kadako ang kuan kanang kuryente nga i-carry ana. So muna nga it's very important nga careful no sa pagtrabaho. And then other than that, we have this no, what are the possible nga mga hazards or accidents nga pwede mahitabo ani? Kuan sir, falling debris. Okay, falling debris. Unsa pa? Mao man siguro pud no. Okay. So falling debris. It is very important no nga in operations or in kaning mga ingani nga mga trabaho naay gitawag og spotter or na mag-instruct or mag-tan-aw if asa dapit i-locate ang kuano. So it is very important nga ang relation sa spotter o ang crane operator is kuan maadyo kay silang duha magkadiroy og asa dapit, and na may mga sign language or hand signals ana. So let's say for example lift ngana no, and then stop or napay ngana. So I will teach how nang itudlo ninyo later on no. So kasagaran sa mga accidents pud nga mahitabo on construction sites kaning mga lifting accidents no, kaning naay mga falling debris kay usually mao lagi na problema sa Pilipino kasagaran kay kaning kumpiyansa attitude mo na nga wag tanga gajud ng kanang inyong kuan nga kumpiyansa ra mo nga okay ra lagi na di no. In several kaning mga trabaho-onon sa construction sites, everything should be calculated properly, especially this kaning mga lifting operations. Kay nganuman unsay nahitabo sa last year no, katong Skyway Stage 3 the high girder nga na kuan kanang the high girder nga natagak sa traffic sa ubos no. It's because nga na-miscalculate sa kuan, na-miscalculate sa crane operator or possibly walay spotter no. And one ay problema diha. Importante ang imong crane operator is trained to operate the crane, and na may mga qualifications ana kanang required no. May uban companies nga dili mo require pero delikado gajud kaadyo na kay kung mag-inspect ang dole usually dili man pud kay kuan, dili man pud ka ana usually og mag start ang project ipanglista jud na kung may mga activities nga lifting no nga mag-involve og kaning mga heavy lifting kaning mga cranes mga ana. So ilista ngadto sa imong application sa dole para makasugod ang imong project no. Ilista ngadto kung kinsay imong crane operator. So
naba ni si Jai certification or national certificate from TESDA, no? Naba Jai NC2, NC3 ba na? I forgot, no? So usa na sa mga requirement. And importante kadyo sa crane operator nga kamaonas diyan mo balance sa mga weights or loads, no? Kay na may certain functions, especially kanang sa kanang mga boom or kanang mga crane nga di ba nabdiyan ay murag i-lift, no? Mo lift ba dyan na ang kanang vehicle, no? Kanang unsay hydraulic unsa na tawag ana something, no? So importante nga may baw-an niya or knowledgeable na siya nga anhara ang limit nga anhara ang limit ang extension sa ijang boom or sa ijang crane or whatsoever, no? And in the second picture you can see this is also inside the substation. We are working inside a live or existing substation. That's why the operation of this boom truck medyo careful, no? Careful kaadyo execution sa trabaho na mo din because one wrong move possibly nga maigo na namong gantry or kanang structures nga naa diha and nanay mga kuryente mind you, no? So usahay pod in kaning mga major lifting activities ang NGCP o let's say for example no, sa Tamis na may anak and substation kung naay mga lifting activities ngadto or naay construction activities nga ma-endanger ang kanang mga uban nga mga facilities didto mo na i-off nila ang kuryente. So basin matingamo nga walay kuan kanang wala mag-abiso ang Suleko. So adyo po ninyo basula kanunay ang Suleko, no? Kay mag-agad ra man po na sa supply nga ihatag sa NGCP. So let's say for example na maintenance nga pagabuhaton ang NGCP. So wa tay mahimo ana kay importante nga naay mga maintenance checks nga pagabuhaton na nila, no? So mao na mo maging ladyo na takadyo sa topic. Okay. Next. Ugwa na sa next. Okay. Next di ay. So kani this is the last, no, nga picture. So unsa may possible nga hazards or kanang sadyok ni pangbuhat sa mga workers dinhi sa inyo nakit-an sa picture. Why harness o why gloves, sir? Okay. Why gloves? Why harness? And dili ra na kana, no? In the first picture evident kaadyo nga kuwang or walay gisuot nga personal protective equipment, no? So walay harness, walay hard hat, no? Wala magsuot og safety shoes. In the second picture nagtrabaho siya sa wire, no? This is a part of unsay tawag ani kanang mga equipments nga kanang basta appeal niya siya sa kanang power circuit breaker sa substation. And imagine kung wala pa kanang features anang kanabitang ilak ang power sa kuryente ngadto sa control room sa substation. If naay kanang let's say mag-change or magrelyebo og shift, no, ang control engineer diya matinga ang musod ni control engineer nga wa man gion nag kuryente, wala diya kay ba man ay nagtrabaho, no? Wala ka magsuot og gloves and then nag-cap ka sa wire. Hindi mo kalit rag-on ang kuryente aw nanay leksyon, no? And in one of my sites in Santa Barbara, I forgot the original place. Dahil na kuryentehan related po nga nga trabaho and kuyaw din ni makurentehan ang tao og kanang nay dako kadyo og voltage bitaw kay kanang mura siya giluto or kanang bawo di ko ka-explain sa unsay nakit-an kanang mura siya naluto nga naay murag naay mantika or whatsoever kanang basta di ko ka-explain basta
mo na nga kung makikita mo mga trabahante nga magtrabaho sa kaning mga wires bisan pa og nabanay kuryente or wa, it is very important nga magsuot og gloves, no, para ma-insulate or dili makuryentehan. And then we move on to the global and local figures on occupational safety and health. So according to a report by the International Labor Organization in 2003, 270 million accidents are reported, no, around the world, and 355,000 of which are fatal, and 160 million work-related illness were reported. So 2 million workers die every year. So more than 100,000 work fatalities occur every month. More than 5,000 work fatalities occur every day, 4 accidents every minute, and 22,000 children are killed by work accidents. So, 2003 pa nga report, no, pero daghan na ang daghang accidents nang occur na related sa occupation, no. So 270 million, dili ka makaingon ana no nga 270 million raman dya ang population sa kalibutan, kay daghan pa man kaysa 270 million. You are talking about 270 million souls or 270 million people. Dili ra ni statistics, no. Mo na nga when you talk about numbers, daghan naman ni. So this is quite alarming, no, and nagkaanam-anam ni og kataas every year. So ingon si Jadin Hinga, more than 5,000 work fatalities occur every day. And this was the statistics last 2003. Karon 2019 hingtaas na siya. And ang per day nga fatalities. And I will discuss that later. So 4 accidents occur every minute, no? And 22,000 children are killed by work accidents each year. So manong na may children, there are some companies, no, nga mo-tolerate og kanang magpatrabaho og mga minors, and that is not allowed in the laws dinhi sa ato. So if ever nga naman gani mo yung mga na hibaw-an, so maadyo na nga i-discourage ang nga na mga practices. Kay usually, kasagaran sa mga maaksidente sa workplace or sa construction site, kadtong mga less o hibaw sa nature sa trabahoon, no? Kay wala pa man sa jay ingon nga general knowledge, or aside from that, kaning mga kani pong mga trabahante nga na po yung mga knowledge, no, na po yung mga aksidente ana nila, kay magpakampante or kumpiyansa ra mo na. The construction industry, no, regarding OSH. So globally, this phenomenon is still largely unexplored economically, socially, politically, and morally. So with the highly mobile population of workers and different contractors working on dangerous construction sites at the same time, the construction industry continues to be a major cause of deaths and disabilities. So, ang problema sa construction industry, I will show you later, sa mga industries ang major contributor of kanang the number of accidents, no. Dili ko mo too nga ang construction industry not number 1 kay nganuman. Usually, most construction companies mag-underreporting na sila. And ang buhaton nila is, usually ang ipang-report kaning mga kaning mga minor incidents or minor injuries, no? Ang problema, especially in bigger projects, no, you have the main contractor. And the main contractor, mo na siya nag-manage sa tibok project. Pero, ang main contractor, let's say, ang gitrabaho kay atong i-kuan sa example, no, sa experience. So let's say ang project is a dam, no? A dam. Dili siya ingon nga dako nga dam, pero ang main contractor doesn't have
kanang the enough resources or knowledge on how to construct certain parts of the dam. Mo na nga manginahanglan sa og mga subcontractors nga mubuhat ani nga mga particular work, no? So let's say for example, kani nga mga say tawag ani, kani nga sluice gate or unsa pa na diha nga mga parts sa dam nga dili kunuhay nature na sa inyong kumpanya, no? Nakadaog ra mo sa bidding pero wala mo enough nga knowledge. So, kuha siya subcontractor. And dili man na kontrolado, dili ingon kontrolado sa main contractor, no? Ang kanang mga activities sa subcontractor. Muna nga, bisan pa og kapila ang main contractor mo ingon nga, usually before magsugod ang trabaho na may meeting. Nga, palihog ko nga, kanang i-observe ang safety and health nga kanang kaning procedures and protocols nato dinhi sa atong construction site, no? So na may uban nga gahi pug-o nga di bitaw mo attend sa meeting, malate, no? Mo din ang kasungutan. And there were certain times nga ang usa sa among subcontractors sa among project gipatawag na ho because consecutive na nga pila ka adlaw ba nga na late. And it is very important that all workers, ma-engineer ba ka o baka sa kinaubsan nga kuan laborer ba ka, no? Nga mo attend og kanang gitawag nga toolbox meeting kay usually kung kuan kanang sa toolbox meeting anha diha i-discuss ang mga kuan kanang mga possible nga mga trabahoon karong adlaw and unsay mga risks or hazards nga posible ninyo ma-encounter, no? So muna nga anha mag-discuss pud ang safety officer nga kay ngani may itong trabahoon karon, it is very important nga mindful mo sa kaning mga following hazards. So mo ni atong pangbuhaton para maiwasan na ninyo ni nga mahitabo, no? So mo na isod kadyo mag-control labi na kay kuan dili pod constant ning inyong mga trabahante kay nay muhawa diyan na po ibang musod, no? Ingana ka labad sa ang construction industry labi na og kamo ang main contractor, no? Or kamoy nagunit sa tibuok manpower kay nay usahay nga dili jud lagi maminaw ang mga trabahante and nay muhawa nay na po moabot, no? Kinahanglan na po ka mag-orient, magkuan. So nay usahay nga madugay pa nimong orient unya wa magpakabana, no? Or kanang kumpiyansa ra pod kanang every time magtrabaho so aksidente mo pa nimo ma-orient, no? Mo na. So at least 60,000 fatalities occur at construction sites around the world every year. And this is not an updated information. So dili ko motuo nga 60,000 fatalities ang mo-occur every year, no? Sa tibuok kalibutan, especially in namatikdan jud na ho kaning mga Chinese workers kaning among katong akong previous nga company we were working on a big project and usami sa subcontractor. The main contractor for the project was a Chinese company. And naapod sila provided nga mga trabahante. So let's say for example, 1,500 Filipinos and Filipino construction workers and the other kaning 800 were Chinese, no? And dahil nagtrabaho sa kaning mga kasagaran sa mga maaksidente jud, no, every week mga Chinese kay nganuman dili mo follow og mga safety and health nga protocols on site, no? So mo na imbes nga musod og confined space, no? Usually kung musod ka confined space you are required to wear to wear oxygen, no? And to bring an oxygen kanang portable oxygen tank kay mahutdan kag oxygen kung adto kag confined space. Ang magpatuga-tuga man pud sila og sud bitaw nga ahon-ahon na po nila kaya ra na tuwa. Di ba every week na ay
magtingog nga ambulansya sa site, no? Kay nahutdan na yung oxygen. So muna, it is very important nga kanang mo follow jud sa mga kanang sa procedures sa OSH, no? So dili jud ko motuo aning 60,000 fatalities nga may tabo, maybe more, no? Kay usually mga construction sites mo under-report lagi or dili i-report or dili nila i-disclose nga nahitabo no nga mga fatalities. So one fatal accident occurs in every 10 minutes. Imagine, no? Around 17% of all fatalities at work, 1 in every 6 are construction facilities. So mauna ingana ka dangerous ang construction industry. And kaning figure 1.1a mo ni updated, no? Di ba ganina niingon ko or it was presented on screen that there are 5,000 people who die due to unsafe and unhealthy working conditions every day. Karon nga 2019, this is an updated report by the ILO, no? 7,500 na. So imagine ang kanang rise, no? So that is around 5 to 7% of deaths globally. So kani nga breakdown, no? Kani nga totality breakdown niya siya. So 6,500 die from work-related diseases and 1,000 would die from occupational accidents. So kaning mga dying from work-related diseases, so possibly kaning mga illnesses nga imong pwede makuha from stressful environments or kaning ma-exposure nimo to certain dangerous or kaning mga harmful nga mga substances, let's say chemicals, no? Or you are in a laboratory and you are working in kaning mga harmful substances, no? So ma-expose kung ingana or kaning you are exposed in radiation every day. So possibly mao jud nay mga nasod aning 6,500, and then 1,000 people die from occupational accidents. So appeal na siguro ni ang kanang mga nangamatay sa construction sites kanang immediately, no, nga kanang maaksidente tungod sa kaning ilang mga tungod aning mga activities sa construction sites. So we have a graph for kaning a chart di for deaths and injuries by industries, no? So ang leading is the manufacturing industry, 28%. Sorry. So ang construction industry is 25%, no? And a leading di ang agriculture, no? Wako kabantay. So agriculture ang leading, followed by the kanang manufacturing industry, and the third one is the construction industry, and followed by other industries. So dili ko mutuo ani nga ikatulo ang construction industry kay daghang mga injuries and deaths that occur sa amo pala man nga sites daan if pero sa amo, no, wala tolerate ng kanang dili i-report, dili we would report that for kaning transparency, no? Although ang mga boss are reluctant nga mo na dili sila kaek og ako na mo kanang musulti nga kinahanglan i-report kay gusto kag masarado imong kumpanya no? So inganaon na pag-istorya. So mo na that's by industries, no? So ang leading, no, nga contributor of deaths is the construction industry. So mo ni diha na jud ang construction industry nag-una na ang pinaka-leading nga number of people nga naay mga matay, no? So ingana ka dangerous ang construction industry. It is followed by the manufacturing industry and the overland cargo transportation. So muna. Then you have the types of accidents in the construction industry.
So most of the accidents that occur sa kaning mga construction sites are kaning fall from height, no? Nga mga accidents. Kay usually daghang kaning mga sa tawag ani, daghang construction work nga nag-involve og kanang mga working at height, kana magpintal, no? Or kana magtrabaho ka sa second floor or succeeding levels, no? So mo na nga kuan na ay daghang fall accidents. And aside from that, anything that is kanang kuan bitaw kanang kintahay, let's say for example, no, nagtrabaho og as of now nagtrabaho pa og foundations or nagkut-kut pa para sa foundations. If naamay considerable height ano nga matawag nga working at height na ka, depende na sa kuan kaning labor industry or labor department kung kuan sa gawas. Usually kung nagtungtong ka og hagdanan and then moabot na og 9 meters ang height, that is already considered a working at height. Pero dinhi sa ato man siguro, if I remember it correctly, as long as you are working at a certain height, nga abot na og 6 meters, no? That is already called working at height na. So, kung naay foundation kuno hay, no, abot nag 6 meters ang foundation, ang sa tawag ana, kanang kalawmon sa gikot-kot nga kuan kanang para sa pundasyon. And you are working above sa kanang excavation pit, kay imong gibutangan og barrier, and you're ikaw gi-consider na ka nga nag-work at height, kay ang katong naa sa ubos 6 meters naman, no? So ug mahagbong ka anang excavation pit, maaksidente man jud ka or naaman jud injury nga may tabo nimo, so considered na as working at height. Traffic accidents, no? Naapoy mo occur nga mga traffic accidents at site. Especially for those projects nga located sa kaning mga highways, roads, no? And dili ra na limited sa ingana. Sa mga dagko nga projects wherein busy, no, ang traffic sa mga imong equipment, imong mga delivery for kanang unsay tawag ani, mixers, kaning mga nag-haul og mga aggregates or mga sand, no, kana mga dump trucks, no, kana that is already considered moving traffic nga mosud sa imong construction sites. And kung may worker nga motabok ra magkalit and dili naman na if duol na siya or nana sa blind spot sa driver sa kanang dako nga equipment, dili na siya makit-an, so that would add up to the traffic accidents, no? Lifting accidents, no, it is very common, kasagaran dinhi mo anha jud diha mo kanang ato makit-an ang mga aksidente sa site, no? Especially katong example ganina katong sa Skyway Stage 3, no? Aside from that, napoy mga accidents caused by manual lifting, no? Kasagaran na ba jud nato dinhi nga og mag-alsa og bugat, no? Let's say for example, mag-alsa og mineral water, no? Kanang say tawag ana, kanang ibutang bitaw sa dispenser, kanang container, no? So let's say for example mao ni container. Usually ra ba jud kay inig-alsa ra ba jud nato kay dinhi ibutang. That is not kuan a good practice, no? Or inganaon pag kuan alsa bisan sa mga kuan kanang say tawag ani, kanang mga bugas or kuan ibutang na nun sa that is not safe for your kuan, for your body, no? And a person is only allowed to carry 25 kilograms, no? Mo na nay pinaka-maximum. Kung mo exceed ana, no? So moingon imong mama or imong papa nga lukduwa sa atong usa ka sakong bugas, ingon si sir nga 25 kilograms ray pwede na alsahon ma. No? So if mo exceed na sa 25 kilograms ang imong alsahon, usually
what is ideal, no? Kung mag-alsa ka og may anak nga kabugaton, let's say 30 kilograms or 50 kilograms man, di ba, ang usa ka sako nga bugas, duha na mo kabuok ang mualsa, no? So magtinabangay na mo alsa, dili ka ikaw ra. Although moingon ka nga kaya na nimo, the strain or strain nga kanang unsay tawag ana kanang pwede i-cause ana sa imong part of the body, mo effect ra ng imong madugay. So mo na safe jud unta nga proper way of lifting. So kung mag-lift ka, naman to gi-instruct namo sa una ang katong safety practitioner nga ang proper way of lifting is not anhi ibutang, dili dinhi sa o ibutang, but kung mag-lift ka, it should be in front of you, no? So ing-ana ang pag-alsa, no? So nag-ing-ana ka, no? Or basta naa sa imong atubangan, dili dinhi sa ibabaw sa imong o, no? Kay ang strain ana og anhin nimo ibutang sa imong o, nadyo na dinhi sa imong liog, no? Ug dinhi pod kani pod sa imong abaga, no? So mo na nga be mindful of the things that you lift manually, no? And collapse, no? Mao po ning kasagaran sa mga aksidente nga mahitabo, especially in kaning mga excavations. I've seen a video in Facebook, if makasecure ko na nga video, ang masecure tong na video, atong i-upload sa group, no? They were bitang nagkobkob sila for a pipe, no? Naglay sila og pipe, concrete pipe. So ang nakasayop nila is that kilid man gud sila sa highway, and what happened was the excavation pit was narrow, no? Ang width niya is narrow, and then ang height niya is taas. So ang estimate adto it is around 5 meters, no? And sa estimate pud na sa ijang sa ako pala mang pagtan-aw sa ijang puan kanang width sa barrow, or I mean sa excavation pit, wala na to kabot og 1 meter, no? I think that's around 0.75 some estimates, ha, if I am correct. So what happened, while they are laying the concrete pipe, no? So naay boom truck sa kilid, and then ang boom truck mo ay nag-ubos sa katong concrete pipes, and then napoy tao sa ibabaw. Ingabot sa ubos ang katong concrete pipe, napoy tao sa ubos na who was assisting nga iniglay or inigtugdang sa katong concrete pipe. Pagkataon, nikalit og collapse ang excavation pit, no? Natabunan tanan hasta ang katong mga tawo nga tuwa sa ubos. So nganong ingana man ang nahitabo, na may allowed good nga mga distances nga asa dapit ang mga bugat nga mga equipment or kani mga heavy loads, no? Or kung na may mga moving traffic, or napoy allowed nga dimensions for your excavations, no? Kung narrow ra na siya, kinahanglan mag-provide ka og protection against collapse. So muna yung mga kasagaran nga mahitabo, and I will discuss that later. So naapatay mga different accidents like struck by objects, struck by flying or falling objects, and others. So kaning struck by flying or falling objects, diri na mo sakay tong kana bitang mag-horseplay lagi, kana magpatid-patid sa kana mga butang sa sud sa construction site. Usually kanang naaka sa let's say 17th floor, no? And then nagduwa-duwa ka, no? Nagpatid-patid ka. Yan ay kabilya nga putod, and then napatira na nimo, natagak sa ubos. So dili makaingon nga dili na makasakit sa kinsay maiguan na kay di ba basta na kay kanang kuan at a certain height siguro magkana man mo nagkapaspas ining katagap, no? So accidents would probably occur, or injuries, no? Okay. This is the situation for occupational safety and health in the Philippines, no?
Third gihapon ang construction site, no? Number 1, agriculture sector, followed by the manufacturing sector, and next is the construction industry. So sa recorded kuha nila, so ang agriculture, dihay mga work accidents or incidents, 2,049 cases, no? Sa kaning mga accidents or incidents. Sa manufacturing, 1,659 cases, and 1,123 cases sa construction sites. And take note, ang katong naghimo ani nga survey, ingon si Ja, no? The 1,123 work-related injuries in construction sites monitored and analyzed came from only 43 establishments involving 32,403 workers only. So imagine, no, the underreporting or wala nato makuha or wala ta maka-obtain og data ana nila. So mo na makaingon ta nga di ta katuo nga mao ra di ini ang sa construction industry, no, nga kung ikaw jud nakatrabaho na ka sa construction industry, especially complex projects, no, kaning mga medyo lisod-lisod ng project, na dyan mga mahitabuan na, di dyan na makuan, murag di dyan makalikayan nga, dili ka likayan nga why ma-occur nga accident or mga minor injuries, no, sa imong construction sites. So, we have here the 5-year distribution of work accident cases. So, from 2001 to 2005, no, kanang nag-interval na siya og 1 year. So dili ingon nga stable ang recording sa DOLE because number 1, kuwangan sila og inspectors, no? Kuwang sila sa manpower to be able to inspect several establishments or construction sites. And number 2, magsalig na sila sa reporting, no, sa mga construction sites. Let's say for example construction sites, magsalig sila nga na i-report. But usually construction sites or kaning construction companies dili jud i-report lagi ang mga major accidents nga mahitabo sa ilang projects. So mao na nga makakita ta dinhi og unstable nga recording. Sure ka sila nga mao ni ilang kanang data, mura mag kanang year interval na gani ninja na 2,500, na po murag 3,600, nahimo na pong 3,000, yung ubos na pong 2,000, yung taas na pong balik, no? So we can see murag di ni katuuhan jud ambot na laman, no? So we can see here the kaning severity of injuries, no? So you have fatal and disabling injuries. Ang fatal and disabling injuries involve kaning temporary total disabilities, permanent partial disabilities, and even deaths, no? So that would be 63% of kaning mga injuries nga occur. And 37% nga remaining are non-disabling injuries or kaning mga nag-require of medical treatment or first aid, no? So we can see here nga mas daghan jud ang occur nga kaning mga grabe nga mga aksidente. And in the case of kaning dinhi sa ato sa Pilipinas, mao ni mga causes of accidents, no, nga mo occur sa construction industry. So number 1 is falls, no, fall from height gihapon, and it is followed by struck by objects, no, and caught in or between. Ikatulon as dyan, followed by electrocution, so makurentihan, and accidents in machinery and tools, no? So kaning 5, kaning falls, struck by objects, caught in or between, electrocution, and kaning machinery and tools nga accidents, mo ni gitawag namo as focus 5, no? Mo ni kasagaran nga mga aksidente nga mahitabo sud sa construction site. Mao ni kasagaran gipang fokusan sa mga safety officers. I've already explained nga nung naimo occur nga kaning falls, struck by objects,
even electrocution, no? For machineries and tools, kasagaran na imo occur ana nga accidents is because dili mao ang equipment or machinery ang gigamit or tools, no? Or possibly ang gigamit nga tools or machinery dili na properly working. That's why maaksidente, no? So hilig ra ba jud ta dinhi nga adjuhon sa laman ni kuan kay pwede pa man ni magamit, no? Pero ang problema ana sure ka nga dili ka maaksidente while you are using that one. Kay ingon ka pwede pa man, no? So mo na atong bantayan. Okay, waton ha madilit. So types of trade, no? Sa mga i-occur nga accidents. So kasagaran sa mga maaksidente sud sa construction site is kaning mga laborer, followed by the steelman, followed by the carpenter, no? Kasagaran sa mga laborer maaksidente kay most of them are not aware of kaning mga kuan. Usually pwede na ka makasuligi og labor basta willing ka mo trabaho, di ba? Nay uban nga dili pa jud ingon nga lihiro, no, nga mo trabaho sa kaning mga buhatonon sa construction, no? So mo na katong mga wa pa ingon hibaw kasagaran mo ni maaksidente. And usually sa kaning mga construction sites nga daghan kadyong nag-involve nga mga tao, dili na nimo matutukan ni mga laborer, no? Especially nga kuan kana bitang dili jud constant ang pagstay ani nila na ay moabot, na ay mohawa, na ay moabot, na ay mohawa, no? And every time nga na ay moabot, makalimot ka halawa pa din na sila ma-training or wa pa ni sila ka-undergo og training sa safety and health, no? So mo na ang kasagaran na ay mga aksidente jud ani nila. Kay sila may makalimtan kay dili man sila special skill. Ang tagaan jud og bili or tagaan og importance, no? Kana ma-prioritize regarding sa mandatory safety and health, no, kanang training kanang 8 hours are carpenters, foreman, steelman, plumber, welder, electrician, kay mga special skills man na sila. Kasagaran sa mga laborers makalimtan, no, especially if kanang bitawng dili sila makadungan og kanang kuan, kanang kadawat og kanang mga special skilled nga workers and nahitabo na sa amo kapila, no. So, age of accident victims in the construction industry. So, kasagaran, no, ang pinakataas jud nga number of kaning kuan, ang age bracket of 26 to 30 years old. Kay kani pud sila kasagaran mo ni sila yung mga pilosoko, no? So, tihani mo nga ani ang angay nga buhaton, no? Moingon naman hinoon nga na manghud pa kanao sir pamin di mi maminaw nimo ngana ba, no? So naingana na usahay mga instances ingana. And it is very important nga imong i-enforce imong kuan authority ana nila. So mo na ibantajanan ninyo nga mga age, no? Kasagaran sa mga maaksidente is age 26 to 30 and kani mga 21 to 25 and 31 to 35. So mo na sila. Okay. Okay, factors that contribute to the occurrence of accidents in the construction industry. Okay, sorry. Fall from heights is the predominant cause of accidents, no? So nakita na nato sa atong kuan ganina chart, no? Lack of supervision for workers working at heights, no? So mo na